Ayun mga kabuka, welcome po sa akong channel. Sa mga kabuka na diri. Nagbanding ni sa atong pamilya. Ang ilaw ni mga kabuka na bye-bye karon. Kanina rami manginas, mga kabuka. Kilaw na pud ni. Nah, kilamig bat mga kabuka. Namin sa bye-bye. Ano? Sa ilawom sa pagkatpat ni. Oh no! Presko kayo mga kabuka, mong gikinilaw. Oh wow! Kaya pa ka, bebe? Yan, tanga. Udto na mga kabuka. Udto na mga alas 12 na siguro ngayon. Lucy. Ano sa ilang sa pagkatpat mga kabuka. Mapay pagpanginas na mo, mapay pagkahaman ng panginas niya, yun tumi ba? Ay pagkatpat may mga kabuka ilawom. Ano? Ini kinabuhi og kuan mga kabuka, kinabuhi og bye-bye. May ka bang iro? Di mo ka og sudan? Ba iro ay. Yan na. Ang anak doha. Hurot na mong gikilang nga bat mga kabuka, wala na, hurot na. Yan eh. Nginas na pud mi kay hunas naman kayo. No! Sa likod. Pati pang hunasa. Ay, suka na mga kabuka. Suka na ko. Ginagawa mo! Magbuka dakan namig kuha. Dakan namig kuha nga kuan. Sinason. Baon-baon rami kay. Ka gutumon mi. Dili mi mo kaon sa. Bye-bye. Kilaw mig bat. Yan ko. Ano dami ni mga kabuka bisag nagtaon og lapok. Panginas na yung kabuka. Karon, tungagan na mong kuha. Ay mga kabuka, magsugod na pumig panginhas. Tumaga na po namang kuha kayo manami og panyud to.
Grabe sakit sa hawak mga kabuka ng manginhas. Sakit sa hawak. Sige og tukong. Ano? Grabe. Ayan mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, share, and like. Bye-bye.